Ginoong Isus among manulubos, bilbutan mo ang paghalad sa imong pagalingon ngadto sa kamatayon. Aron ang tanan maluwas ug makalabang gikan sa kamatayon ngadto sa kinabuhi. Nangaliw ko kami kanimo. Upaya ang mga nanagsubo karon sa puwanga diha sa imong mga mahigugmaong bukto. Ang among isuon nga si Nanay Jesus. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw mismo ang kalugod. Pinaagi sa imong kamatayon, ibuksan mo alang kanamo ang gagaan sa kinabuhi. Ginoo, pasayloha si Nanay Jesus. Sa iyang mga kasalanan, ihatag kaniya ang kalipay, kahayag ug kalinaw, diha sa imong may mayaong ingalihan, angkod sa kahangturan. Amen. Bulahan katong nangamatay diha sa Ginoo. Papahulayon unta sila gikan sa ilang kahago ug maguban kanila ang ilang mga maayong diwa. Paulay rayon ihatag kang Nanay Jesus sa o Ginoo. Kahayag mo dahil nagutan niya bangkod sa kanturan. Ang pangulay unta siya nga malinaw. Amen. Tinawag na ang dalag sa tanang mga nangamatay. Pinasikan sa kaluoy sa Dios. Kung paulay nga malinaw angkod sa kahangturan. Amen. Tinawag unta ang gugma sa Dios ang kalinaw sa atong Ginoong Jesucristo. Manalangin ug magupay kanako sa dakong kaagpo. Ubahin sa matagluha sa atong mga mata. Sa ngalan sa Mahal ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Amen.